Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Mga igsuon, padayon tang nagampo alang sa atong tibuok kalibutan nga mahunong na kining pandemic. Wa arang sa gahom sa Ginoo niini o dili sa gid ta mapulan sa pagampo ug pagsalig ngadto kaniya. Uban sa ato usab nga mga pamisa nga gituboy karon dinhi sa atong misa, ato sang iampo ang atong mga benefactors, mga donors nga nagpadayon sa paghatag og suporta sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o gihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Napulog 8 ang panuigon ni Joaquin sa paghari niya sa Huda, ug naghari siya sa Jerusalem sulod lamang sa 3 ka bulan. Si Nehushta mo'y iyang inahan, anak ni Elnatan nga taga Jerusalem. Dautan usab ang iyang kinabuhi at tubangan sa Ginoo sama sa iyang katigulangan. Niadtong panahona, misulong sa Jerusalem ang kasundaluhan ni Nabucodonosor, hari sa Babylonia, o gilibutan nila ang syudad. Si Hari Nabucodonosor miadto sa syudad, ug miampo si Joaquin kaniya. Ingon man ang iyang inahan ug mga opisyal sa kasundaluhan, lakip ang mga prinsipe ug mga opisyal sa palasyo. Gibihag siya sa hari sa Babylonia sa 8 tuig sa iyang paghari, ug gidala usab ang tanang bahandi sa templo sa Ginoo ug sa palasyo sa hari. Gipamuak ang tanang galamiton nga bulawan sa templo nga hinimo ni Salomon, hari sa Israel. Nahitabo kini sumala gayud sa gipasidaan sa Ginoo. Gibihag niya ang tanang molupyo sa Jerusalem, lakip ang mga prinsipe ug ang mga isog ug bantugang mga tao. Napulo kalibo silang tanan, lakip ang mga taong batid sa paghimo sa nagkalain-laing butang ug ang mga platero. Ang mga kabus ra gayoy gibilin. Gibihag ni Nabucodonosor si Joaquin ngadto sa Babylonia. Ingon man ang inahan sa hari ug ang iyang mga asawa ug ang mga opisyal ug ang mga kadagkuan sa nasod. Gibihag usab niya ang 7,000 ka maisog nga mga tawo ug 1,000 ka tawo nga batid sa pagpanggama sa nagkalain-laing butang ug ang mga platero. Silang tanan angay mahimong sundalo.
Ang uyuan ni Joaquin nga si Matanyas mao gihimong hari ni Nabucodonosor o giilisan ang iyang ngalan og Sidikiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. O Dios, ang mga nasod miabot ngadto sa imong kabilin. Ilang gipasipad-an ang imong balaang templo. Ilang gigunob ang Jerusalem. Ilang gipanghatag ang mga patayong lawas sa imong mga sulugoon, ingog kalanon sa kalanggaman sa langit. Ang unod sa imong buotang mga sulugoon ngadto sa mga mananap sa yuta. Tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo, luwasa kami. Gibubo nila ang ilang dugo daw tubig libot sa Jerusalem ug walay usa nga maglubong kanila. Nahimo kami talamayon sa among mga silingan, giyam-iran o gibugal-bugalan sa nanaglibot kanamo. O Ginoo, hangtod kanusa. Mapungot ka ba kanamo hangtod sa kahangturan? Mudilaa ba ang imong kasilag ingog kalayo? Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang mga kalapasan sa nangaging panahon. Moabot unta kanamo ang imong kaluoy sa walay langan. Kay nabanlod kami sa kahiladman. Tungod sa imong himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tabangi kami, o Dios, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami o pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kani. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, ug naghimo kami daghang mga milagro? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, may sama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini og nagunog. Sa pagkahuman ni Jesus og sulti niining mga butanga, ang mga tao natingala sa iyang pagtulunan kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kining atong ebanghelyo karon mga igsuon, gipatin-aw gyud ni Hesus
kinsay makasulod sa langit. Klaro na gyud kay ba kanang wa na gilipod-lipod, gihimuan pa gyud niya example. Kamo sa inyong paminaw karon makasuod ka og langit. Tubag. Tubagal lang ko yes or no. Mura gani kagaduda nang no. Saman makasuod ka og langit. Kusga. Nay kong yes pero nanagana no. Kani kang nagwali makasuod ka nig langit. No. So, unsa may makapasud na tos langit, ingos Kristo, dili tanan nagsangpit kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili kadto lamang naminaw og nagtuman sa akong mga sugo. Kana ra gyud, simple kayo. Matag supak nato sa sugo sa Ginoo, impierno dayon ta. Matagtuman nato sa sugos Ginoo, langit dayon ta. So kada adlaw mag-check up gid ta. Mao bitaw na nindot nang gitawag nato og examination of conscience, inigdayon natong katog. Mag-examine ba mo sa inyong konsensya, igdayon ninyong tog? Kana bang maghuna-huna ka ba unsa may gibuhat nako karon in relation sa akong bana, in relation sa akong asawa, in relation sa akong anak, in relation sa akong ginikanan, sa akong igsuon, sa akong bayaw, sa akong umagad, sa akong ugangan, ngadto sa akong silingan, ngadto sa akong mga barkada, didto sa akong opisina, unsa may akong ginabuhat ron Lord. Nya mangayo din ka sa Espiritu Santo, Holy Spirit, pahinumdumi ko bi, unsay akong nabuhat karon, nakatuman ba ko sa sugos Ginoo o wa ba? Amo kuan day na mubaha day na sa imong hunahuna ang imong gibuhat ka imong mangikusmuran imong bana ganiha tungod lang kay wa kaniya ingnang I love you ana sayay impierno na ko sa Hinoon pagkasunod niingon sa kang I'm sorry say salamat langit day ko sa pagdaing tog di kablit imong bana imong mangiwaklis ayay patay ko ato impierno ko ana ba di ba di mo motuog example ra gonagod. Mao na importante kayo nga mahibaw ta unsay sugo sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ay hari nga gihisgutan si Nabucodonosor nga misulong sa Jerusalem. Pero ang hari sa Jerusalem mao si Joachim. Unya gahapon gihisgutan na kadto si Hezekiah na hari sa Jerusalem gisung sad siya sa hari sa Syria nga gada og 185,000 soldiers mga sundao. Ningon dayon ang hari ngadto sa Ginoo, Lord, ikaw ra gyud nagbuot, hibaw jud kang nagtuman ko sa imong kabubuton. Niya ni song na ni siya nako. Nya unsay giingos Ginoo, ayaw kabalaka, di na siya kasud bisas pultahan lang sa kanini ang syudad. Dili gani siya kagamit bisag usa ka udyong sa iyang pana. Pagkagabi ato ang 185,000 nga mga sundao nga misong gipatay sa Ginoo. Karon unsa man nakalahos gyugsong si Nabucodonosor unya nailog pagyud ang tanang mga gamit sa templo, nabihag ang tanang tao hastang hari. In short, nagunob ang syudad. Nga giingon unta sa Ginoong, ibilin ko kini para sa akong pinanggang alagad nga si David. Bisan pag-isaad na sa Ginoo nga iyang ibilin, di niya ipabuntog og kaaway, naguba gyud ang maong templo, naguba ang maong syudad, nabihag silang tanan. Ngano man to? Tungod kay ang hari nagbuhat og sala atubangan sa Ginoo. So kani di ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, mao di ay sad ang pagtuman nato sa atong saad sa bunyag. Usas mga saad sa bunyag, pero nagtuyok ra diha, ningon dayon, isalikway ba nimo ang sala aron mabuhi ka sa grasyas Ginoo? Unsa may imo isulti? Isalikway. Kana. Nya kamo karon, nagsalikway mo sa sala.
Wa mo isa. Oy, tubag oy. Binyal-binyal mo diha. Ang atong pangutana, naa ba mo isa? Na, kaning gawali na isa. Na, sad. Wisag wa ko musulti kay bawo na mong daan. Nakaron, nakasa mo dayta. Unsa may itong buhaton? Magsigi gitag pangayog pasaylo. O niya, matod pa sa gitudlo niyang amahan namo, magsigi tag pangayog pasaylo, pero magsigi sa tagpasaylo sa mga taong nakasala nato. Kanalang, tumana lang na. Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Wala, papas na atong sala. Pero naalay usa ka tawo nga imong dumtan or imong kalagutan, bisag magsigi pa kag simba dinhi, bisag magsigi pa kog dupa-dupa diri isip pare, pero gadumot ko sa akong isig kapare, nga wa ko tagai sa saktong bahin sa kolekta. Kana siguro gyud kong maimpierno. Or nag-ilog ba mi sa sekretary? Joke. Or nag-ilog ba mi sa madre? Ana, jealousy, envy, niya maglagot dayon, linibakay dayon, kana perti ginang makapaimpierno nato. Kamong mga ginikanan, siging pangusi anang anak, pamalikas, hapak anang mga anak, siging pamuyboy, gadagko lang ng inyong mga kaon, may pangbaboy kay maihaw, kamo di gyud mo maihaw, di mo mapuslan, kana mga inana ba? Ayaw, impierno gyud mo anak. Siging panaway anang iyang bana nga palahubog, ana. Ayaw, higugmaa. Siging pangigi anang kabit, ayaw, higugmaa ang kabit. Pasaylua ang bana, higugmaa ang kabit, pasayluas ang kabit. Yan sa buhaton na ninyo. Nangahilom na mo. Matod pa ni Kristo, ang tao nga nagbuha, naminaw sa akong pulong, unya dili magbuhat niini, murag taong buang-buang, nga nagtukod sa iyang balay diha sa bas. Inighapak na sa bagyo, sa hangin, o sa baha, matunas kini. May lang mo din magsigigingon, Lord, musimba jud ko nimo kada adlaw, Lord. Di jud ko kahimo, Lord, nga di ko kasimba nimo kada adlaw. Karon, do na may niadto sa inyo nga porting pobriha, sigahon og mata, daghan kay patik. Gusto mang adto mo puyo sa inyo kay wa na siya balay nga kapuy-an kay mga 20 siya katuig sa prisuhan. Karon pa siya nilaya. Unsa man, pasudlon o papuyon o dili? Di igay nimo papuyon, di igay nimo pasudlon, padong nakas impierno. Kay ang sugo sa Ginoo pasudla sa inyong balay ang way balay. Nga ningon des Kristo sa Matthew chapter 25, wala ko'y balay, dumuduong ako ug imo kong gipadayon sa inyong balay sud sa gingharian sa langit. Daghan kay nato maimpierno aning pulunga, kay igihan kay tas atong balay, kusog kay tang possessive kay tas atong balay, private property, no trespassing. Possessive kay tas ato kunuhay mga properties dinhi sa kalibutan. Mao na nga sa unang pagbasa gihulagway sa Ginoo nga ang Ginoo dili possessive sa templo, gipagguba niya ni Nabucodonosor. Dili siya possessive sa iyang mga pari nga mga buangon, gipabihag niya ang mga pari, apil na ang hari iyang mga asawa. Daghan na ba tong asawang paria naman katong haria. Gipabihag, dili possessive ang Ginoo. Ngano man dinhis kalibutan kinahanglan biyaan nato ang tanan. Biyaan ang tanan. Unsaon man pagbiya? Gamita ang tanan nga nias kalibutan aron sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong sakyanan aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong balay aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong kwarta aron makatuman ka sa sugo sa Ginoo. Gamita ang imong kamot, ang imong mata, dunggan, ang tibuok mong lawas, hastang imong abilidad ug ang imong intellectual IQ o sana intellectual capacities and capabilities
aron pagtuman sa sugo sa Ginoo. Daghan kay ron mga doctor in theology nga nahimo ng mga atheists. Daghan na ron mga pari nga nagsuporta na sa mga taong way pagtuos Ginoo. Apil ng mga obispo o uban pang mga kaparian mo nang gagsigi na mig-away karon mismo din sulod sa simbahan. Kinsa may mahukom namo? Ang pulong sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo. Karon sige tag feeding aning niang mga kuan, mga biktima aning mga isikyo o guban pa diha. Yes, nindot kay nastanan. Wa bata managlalis tungod aning paghinatagay karon og amelioration og kanini ang mga ayuda. Dili bata masuko kung ang tao nga atong giadto wa mag social distancing, wa pagyoy masking, sige paghinikapay, sige pagtungit, di bata masuko nila? Boy, tubag. Ako, di araman sa kudiris kumbinto, bahala mo diha. Misa lang kung mga matay mo. Di bita. Ayaw, karang ang sugos, Ginoo, higog maagit tanan. Higog maahas tanang kaaway, hasta nang dili mo tuman sa imong isulti, higog maa. Sigig alagad-alagad og simbahan, sigig misa, nya kusog kay mo yaw-yaw, kusog kay masuko. Wa mo'y ayo. Pamiya mo din kay nga naman dugay na mong natugyan sa kamot sa yawa. Muna, ang nagtuman sa akong kabubuton og naminaw og nagtuman sa akong mga pulong matud pa ni Kristo, maurag yun ang makasulod sa langit. Way buang-buang nga makasud sa langit. Kinsa ang buang-buang para sa Ginoo? Ang mga taong sigig paminaw, sigig sangpit niya Ginoo, Ginoo, apan wa di ay magtuman sa iyang kabubuton. Na siya. Nindog na ta mga dili buangon. Mga igsoon, sangpito nato karon ang atong Ginoo nga iyang ablihan ang atong mga kasing-kasing ug hatagan kita niya sa kusog nga atong gikinahanglan. Masaligon kitang muingon, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahang lukop sa kalibutan nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa atong nasod nga matagamtam na ang tiunay nga kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang ni atong gikapuya na sa ilang kinabuhi, nga makabaton na unta sila sa kalig-on ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi ang atong pagtuo ni Kristo molambo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang kalag sa mga magtutuo nga maangko na nila ang kinabuhing dayon uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. O Dios, dugangi ang among kasibot sa pagtuman sa imong mga pulong ug sa imong kabubuton. Ihatag kanamo kining among gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo Isyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa wayhuno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daidon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug paginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, sa Kristo nabathaw, sa Kristo mobalik ngano. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon ug kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa iyang imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit sa tulangit ng amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, ana ka sa langit, pagdayko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Human ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatua ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen.
Magampo kita, o Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo, sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug bitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagsulod sa langit. So kitang tanan ron makasud na sa langit. Pero iniguli nato ato lang sang hinumduman na ato gyung buhaton ang pulong nga atong nabati aron dili ta mabalik og kapuntas impyerno. So sa makausap pa atong pasalamatan ang ato dinhi mga donors, mga benefactors sa atong simbahan. Nagpadayon ta sa pagtrabaho, naoton ta nga uban sa pangama sa atong patron San Vicente Ferrer na paidaghan nga mo-donate. Kulangan pataron o mga naana lang sa mga 500,000 para sa ato aning flooring, mga 700 man tani. Naana man say pipila nga miangkon o mga hinabang. Kamo na lay tiwas aning 500,000 aron mahuman dayon. Bitaw mo order na koron sa atong mga gamit dinhi katong granite o sa atong kaning tiles. Sa di lang mabayran ra ni nato og di mabayran ako lay magpapriso. Sige. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.